karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Wa ka makauyon nga may pauli ng imong papa dong iyan. Wa. Oh, dong iyan? Dong nagdumot kagihapon sa imong amahan? Siya lagi nakaingon nga namatay si mama nang. Siya og ang iyang kabit nga si Veronica. Ug di na ako si mapasaylo siyang pagpatay sa kong inahan. Iyan? Pastilan dong. Ayaw pagsultik ingon anak sa imong amahan, uy. Bisan unsaon imo pagyapon siyang amahan. Nang sidis. Wa pa ko malimot siyang gibuhat nako. Sa dinhi pag-usato. Upat ka tuig nang nakalabay. Ayaw kong tubag-tubaga iyan. Ayaw kalimot na amahan ko niyo. Amahan ka. Pero, amahan kang wahinungdan. Gipatay mo sa mama. Wa ko napatya. Wagi ka hinungdan pag-amahan. Iyan, sorry. Iya kong gitapatan. Nadalang sa kasuko ang imong amahan dong. Misukol ka manggod niya. Ayaw na lang siya labani ng sidis. Pero nakita ko ang pagbasol ni Papa nimo sa pagpasakit mo iyan. Og nahibaw kong nag-uol siya sa diyang milayas ka. Ako ang saksi ni anak. Guilty lang siya ng sidis. Mao nga nag-uol siya. Pero, bisan mag-unsa pa siya, dili siya makatabon sa ngayang nahimo sa kuinhan. Gilisa na niya batanon si mama. Iyan. Kadang pagpakasal niya ka Alexa, mo na ihlanan nga mahilig og bata si Papa. Iyan. Visit ni gina mo iya. Iyan! Iyan! Asa ka paingon dong? Pastilan ng bataa, oy. Bato namang yun o kasing-kasing. Salamat ka ni agad ka iyan. I miss you. Pasudlaw na ko. Kaumat sa kang baby, uy. O sa may makaon mo diha? Wapa ko'y paniod to. Oh, uy, problema. Magluto ko. O sa may gusto ni mo. Pero sa dili pa. At di man na uno. Gimingoman ko ni mo. Unsa? Milakaw si iyan? Mao na, Sir Ed. Akong gipugngan, no, man magpapugong, sir. Miandar na sab ang kalabad sa o. Nga nagisapot naman sab siya nang. Ambot lang oroy day. Nagsige raman nung tato siya pahiyong. Unya, nakailis o panlakaw. Pero, kalit mang gisapot. Ay, mito ka na sa tingaling toriring sa utok ato nang. Pasag nilang una siya. Ang importante nga mo trabaho siya ugma. Kamo na lang ang mga on-ineron, sir. Uy, hala. Milagring nanawag ang saputing. Hello, boss. Na di ang ako amahan o ginaina. Oh, nangaon na sila. Unya, happy kayong imong inaina nga nagkaon ba sa imong amahan, oy? Ngisi kayo ba? Murabag ka ng gimingaw. Wa ko mangutana kung unsay lang gibuhat Pinoy. Wa ko ilabot kung unsay bation na nagkapit sa kumaman. Aha? Uy, kahait ba ni mong sinultihan, boss? Oy, ang imong tono ba? Mura mag nagsilos? Tiya ba ka? Saman, pasunto kayo nag-uli na ko niya? Oy. Dili po oy. Nga nung guton, pasuntok man ko. Ay, sorry na. Kung mo tubag kang pangutana, ang tubag ha? Oh. Ayaw pa kapinigdagan. Ang ako ba,
kung gusto ka mahibaw kung happy bang imong inaina ug amahan. Bahala sila, mahappy na sila diha, Biloy. Ug ayaw na itong kusba, yung musulti kag nagsilos ko nila. Yes, boss. Ayan mo sila karon. Napasa ka na, anan. Nagsige pag pangatawa. Panubay. Nasuko ka nga nangatawa sila, boss. Oh, gusto ko nga mag-away sila. Gusto ko nga magkagubot ang ilang kaminyoon ni Papa. Huwag ka ng babae. Na, murag lisod man ang mahitabo, boss. Nga mo ko na? Alungan, labing man na sila sa kugtanawgon. Pinangga ni Papa nimo si Ma'am Beautiful. Unya si Ma'am Beautiful sad, paraygon kayo ni Papa nimo. In love ba? Ate ka na, Binoy. Aron hatagan siya daghang kwarta ni Papa. Murag di man ni ate tungo, oy. Mayong artista ang mga kabit, Binoy. Mao na. Anunganan man ni mo kabit si Alexa Busing. Nga asawa naman na siya imong amahan. Nagduda ko, Binoy. Oh, unsa may mong gidudahan? Nga uyab na si Alexa ug si Papa sa pamamatay si Mama. Unsa? Nagtuho ko nga kana sa Alexa. Mao na si Veronica Abaden. Unsa? Oy, di ko mo tuwa na busoy. Kung ganun di ba ka mo to? Di sab tingali mga bitog bata si Papa nimo, oy. Kung ang edad ni Alexa karon 20 anyos, niya minus 4 years. 16 anyos pa di ay siya nga nahimong kabit. Oh, that's impossible. Oh, Hinay man sab di ay kag matbos, no? Hilom! May something ba yung kalabad sa kong Iyan? Tanawa ko. Oh. Lira. Uy. Ang kanong taong buwa man kay sapot. Iyan. Oh. Gusto ko nga ikaw mamahimong daddy sa akong baby. Unsa? Iyan, please. Please, ang kuno ko. Oh. Lira, tayo pa. Lira, tayo pa. Ayaw na. Ako tama May ng imong problema ko. kagulanan karon Iyan. Lira. Ayaw ba? Ayaw. Oh, oh. Naibago mo na kinahal ng kagbatan kong lawas. Uy, iko iyan! Uy, iko! Bakit unta ka kung unsay tinuod ni romansa? Hunyo nga na iyan! Naibaw ko nga hinay na skama nga kong amahan. O ako ang muhatag ni mo ini. Lira, ayaw na. Noon sa man ka? Sorry, pero huwag ko sumuhod ka. O gano'ng kalit malaki nawa sa mood, ha? Iyan? Kwan, sakit akong aping. Tuod. Hey, unsa man ang punog si mong nang? Wala ni. Nahagbon ako sa hagdan sa amo. Unsa? Sa hagdanan gid ka sa inyo mahagbong? Kadako na nimo? O ya dili pa ka makabaong mo sa kaog tarong sa inyong hagdanan? May gida magud ko. Ano lang pangutangan agad? Kwan, natapigas ang akong tiil. Pero iyan, ganahan man ko ni karon. Sige na. Mapauli lang ako ha, Lira. Miabot sa Papa. Time para good. Dili ba nagsabot man ta? Nga ani kas amo hangtod karong gabi eh? Nausab ang una-una. Sige na, babay na, ha? Iyan! Biyaan na lang ko nimo ngayon na ini. Sorry, pero may meeting ba ko? Manawag ako nimo. Samaya kong buhaton. Aron magunitan ako si Ian. Panuway! Oh. Hello? Ayaw ko gapikiha kay libog pa kayong utok si Ian. Oh, lagi! Mangita ko paagi! Mangita ko paagi nga magunitan ako si Ian Sliog. Oy, may kinauli ra ka busing. Iwan na pailo na sa kong motor, Binoy.
Away problema na busing oy. Ay, masilas papa og iyang asawa. Naa sa sala, naghinilutay lagi. Oh, unsa? Natuan na. Di naman ni masabot ang mug ni bus iyan. Okay na pa ang imong labad sa Ed? Oo. Maayo man kang muhilot, Alexa. Naanad man ko ni Mama. Ako man yung pakaykayon siyang kabuhi usahay ko. Oh, mao ba? May talent sa ka sa pagmasahe. Oy, mayo kay niya ka na iyan. Ganon ba? Ugma may tanaw tang yuta nga atong paliton. Okay. Taon sa manang naon ni mo, ha? Taon, bunog mo na. Nagkita kang away? Oh, ha. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!